Usa ka adlaw na tulisan. Pagsakay niya sa jeep, ang una niya nakita niya advisor pag elementary. Paglingi niya, mga na-advisor niya, ang uban subject teacher pag elementary. Moto na naog siya dali-dali. Pag naog niya, nangutana yung kauban nga hold upper. Sabay, naog ka? Hadlo ka kay nailhan ka nila? Siya di, nganong naog maga? Ay, mga maestra man to. Kana mga maestra, wanay kwarta. Utang may daghanan na. So, kana nga joke, common siya sa amoa. Abot lang, kadungog na baka nga joke. Pero, nice sad reality. Kana nga joke nag-contain og truth behind it. For some, siguro, di wala. Pero I'm sure, na ay naigo ato. Usan ako ato. So, ang atong isgutan karon, nganong malubong sa utang ang mga maestro ug maestra. Okay? So, kani nga ako isgutan karon based ni sa ako ang experience ug sa among pamilya. Kabaw true to all ba ni? Pero I'm sure true to some ni. So, kung makarelate ka, i-comment lang sa ubos. Hindi ka ka-relate, hindi ka kasabot sa unsay nitabo. Pero sago, no, reklamo din ha. Di ko nabasahon. Pero mano siya. I am Donald G. Osorio, a public school teacher diri sa DepEd Lapu-Lapu. Unya 15 years in service. Pag 2007, itong nadawat ko as a teacher, my first salary, ang unang dawat na ko sa akong sweldo is almost 3 months. No? So, sa una di pa to ATM dayon. Madto pa Miss Division Office. Unya, na-assign ko sa usa sa pinakagamay nga isla dinhi sa Lapu-Lapu nga gitawag og Kauhagan. Nawa ko sweldo. Madto ko sa isla, kailangan ko mag-bound o pagkaon, good for 1 week. Magikan may Monday early sa Pantalan, padong may ngadto sa isla, muli may mga Friday afternoon. So kana nga time Monday to Friday kinahanglan magbangog dilata or sa noodles para na ko'y kaon dito. Pliti pa. Almost 3 months mi way sweldo. Kana palang daan asa ko gigasto ato. Mora ba gisaligan ang sweldo, di ba? So good pa lang, nagkautang-utang na ko. Excited ko sa akong unang sweldo. Excited ko, lipay ko, no, cash. Di ko kalimot sa akong sweldo. That's 10,333. Maugot akong unang sweldo, anong makalimot ko. So para na ako, way back 2007, 10,000 is a very huge amount para na ako. Ako man o akong asawa, niya usap among anak. So, daghang iunang naan, kuha og subdivision, palit sa kenan. Nindot kay plano kay pamilya nako kung mukuha og subdivision kaya ra sa budget na pay sobra yung kakaon pagyapon mi. Dayon, nabuntis akong asawa. So dito na, so ang unang utang is ang pagpanganak sa akong asawa. So katong panahon na nindot ang intention niya, dako pa kay sweldo. First time guna ko nga nakupot ato 100,000 katong panahon na para nako, wow, 100,000 datuan ako. Pero utang dito. So kadong 100,000 utang nako para nako. Dako pa ko sobra. So wala ko na problema. Pero the following year or hapit na unta mahuman ang utang or following year gid murinyo na sad miglain. Palit og motor. Nindot kay mga plano ba? Palit TV, palit refrigerator, professional ko ga. So, imong i-acquire ang
comfort ngay mong gipangandoy, di ba? Pero kadugayan wa na ko kamatikod na murag wala na day limpyo. Wala na ko'y limpyo. Ako limpyo kay naman na siya limit sa una kay 3,000. Niabot ko ana sa kanang last na limit. Dayon naadto pag may mga lending nga institutions nga muhurot yun. Ibaligyan. Hurot. So dito ko naka ingon na murag kinalang kog laing source of income. Mga 2010 or 2011 dito ko nang inahanglan ko og laing source of income. Then I ni-offer nga mga kaila pod ngayon suway ni nga business. Sud ko nga ako alang makabawi sa puhunan o niya kabayad sa utang nga di ko ganan mulihok kay maestro ko, I'm busy. Wala ni tabo. Tungod kay nagdahong ko nga ibutang na akong kwarta niya money back guaranteed. So wala ni tabo. Ni utang pa ko atog para puhunan. Another is nainingon na kwarta ray butang. Nga ang kwarta ray palihok ko na to. Yes, nakakuha ko ato one time. So akong gibutangan og lain mas dako. Og wala na next kay ni sira. So tungod na sa nanginahanglan ko, akong gipangita lang kay ang money back. Wala ko'y plano nga mulihok para ato. So balik ko nganong malubong og utang ang mga maestro maestra. Tungod na kay ang atong gikwenta ang atong pamilya ang gastuhan. Pero wa ta nag-expect og emergencies. Aside from emergencies like bagyo, linog, naapatay gastuhan, wa na to giapil og kwenta. Kanang moadto ka sa eskwelahan. Nalay mga amutan og galit. Uy, 50 ko no para ani, 100 para ani. Then mo nang may bungka, ha? Asa pa doon ang kwarta? Kaya kung na bisita, abot tag pareha ba tao di, pero kung na bisita sa mga magamot ni. Yan kung na mga activities like palit o t-shirt, syempre, noon kami maggamit. Pero wala na apil sa budget. No? Like, isa pa, seminar, wala to na apil sa budget ay mo plite. Which is, wala ko naman sa iyo pa. Mga co-teachers, don't get me wrong, ganahan sa go nga muda ko ang sweldo sa mga maestro maestra. Pero dili pwede na to nga i-demand na tungod kini gamay ang tong net pay. Kaya sa we are to blame. Na kita man ni gamit, kita man ni utang. Unya ang nakalisod ani, kung dili ka kapangitag pagi, you will go to the school or to whatever station nga nabilong ka na di na haganan mo lihok. Ano man, you're just there para makabayad ka sa imuhang bills, kuryente, tubig, internet, bayad sa utang. Unya dili na nindot. Dili siguro toxic ang workplace, pero wala kay dili na fulfilled no kay wa naman kay nabalik. Mura ganig kanang na ay trabahoon gibayaran kadaan di na kaganan mo trabaho kay na naman ang bayad. Gawas kung ipatrabaho ka nya kabaw kang bayaran ka later, inga na nga feeling abot na kasabot mo na ako. Tungod na nga hitabo, pag 2016 nag-open ko akong kagalingong eskwelahan, gamay nga daycare center. Tungod kay kadong panahon na wala na push na ko sa limit kay wa na jud ko'y sobra. So since 2016 basin ganihan tud karon wa na ko nagsalig sa akong sweldo. Ano man, wa man ko sweldo. Dili ko kabayad og electric bill, dili ko kabayad og internet nga bill. Nagsalig ra ko sa income namo sa eskwelahan. So para sa mga teachers din na ay mo pagsalig sa sweldo lang, you need another source of income. Pero imo ginahaguan kay ni gasto ko ato, ni take time giliyong ako tanang permits,
gianda mo eskwelahan, nihatag ko og extra time og effort para maka extra income ko. Dili pwede nga manibak nga wa kay buhaton. Karon lang lately, pag-abot sa COVID, napiktuhan ang mong eskwelahan. So, ni-down siya pag 2020 and 2021. Yeah, may gani pag 2021 na ni-offer na ko balik. The same business ako nasuwayan sa una, nga walay nitabo na ako. Pero this time agad, ready na ako. Nakasuway na mo ko pag 2016. What business is really all about. And business, dili siya duwa-duwa. Dili siya nimo isalig sa laing tao. So, kung ganahan ka nga matabangan ka na ako sa imong problema or basin na kay naunaan, ang akong ikasuggest, pangitag laing source of income. Kanya, di rabat mo trabaho hantod sa hangtod. Ayaw pa abuta ang retirement years kay maparihan ta sa akong mama. Ma, I love you. Pero akong mama, tungod sa kadako sa utang sa GSIS, gamay lang siya limpyo. Lisod kayo, naghago ka, nag-expect ka og dako imong pension inig-retire nimo. Pero no, to tell you, ang iyang pension, ang iyang i-expect na pension is only 12,000 ra. Tungod na sa dako nga utang. Yeah, so, dili, ayaw pa abuta magnegosyo ka ni 60 years old. Nga naman, di mga ganahan magnegosyo karon. 60 years old ka, nimo ganahan ka. So karon na it's okay to start and fail. Yeah. Get up, continue and fail. Get up and continue and fail. Samtang napakay back up nga imong sweldo. Kasi retire nimo ang imuhang lamsam, imuhang inegosyo. If you fail, good luck. Wala na. So I want to talk to you kung makatawang ko nimo. Kung pariha tag sitwasyon or pariha ka nakasabot ka sa unsa kong but pasabot, comment sa ubos nya paibaw ako, or kung wa ka kasabot pangutan ako, no, comment sa ubos.